Gihangop sa principal sa Badjan National High School sa lungsod sa Badjan ang lakang sa National Bureau of Investigation. Kay paubos sa autopsy ang lawas sa 12 anyos nga si Rabi Katinggan kinihuman nidangop ang ginikanan sa bata kinsa namatay niadtong niaging semana aron mahatagan usab og katin-awan ang hinungdan sa kamatayon nini. Gipadayag sa principal nga si Marisa de los Rias sa nasoy nga tunghaan nga base sa investigasyon nga gihimo nila sa tunghaan way nahitabo nga bullying sulod sa school campus. Istrikto nilang gidili kini sanglit gipatigbabaw nila ang child protection policy. Sa nasayran sa principal adunay hilanat ang bata og luyahon na usab kining daan base usab sa gitug-an kaniya sa inahan. Bukas ang eskwelahan sa investigasyon sa mga otoridad sa nahitabo. Mas maayo gyud kaayo na sir kay para pud in town ang eskwelahan dili ma-question for anything nga ma-clear up admin.